Labing unang tuig nga pagpahigayon sa Kinhason Festival sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City, nagmalampuson. Atol sa kapistahan sa mga patron nga sila si San Pedro ug San Pablo ni atong Domingo, Hunyo 29. Gilusad-usab sa barangay ang ilang Kinhason Festival. Nabantog ang Barangay Punta Engaño sa shellcraft industry tungod kay dinhi makita ang nagkadaiyang mga matang sa shell kun Kinhason. Gani kini mao'y usa sa nagunang panginabuhian sa mga mulupyo sa dapit. Dideklarar na kampiyon street dancing ang contingent number 2, Grupo Lamion sa G o J Fusion. Samtang sa Ritual Showdown, kampiyon ang contingent number 6, Tribo sa nagkahiusang mananayaw pabebe sa Team Bax. Og nakoronahan nga Festival Queen ang representante sa contingent number 6 nga si April Jean Benusilia. So way back mga 1970s pa, na ila na gyud ang Punta Engaño nga diri nagikan mao'y pinaka-known nga supplier gikan sa rare og mga common nga kinason.